pagmahal sa mga palitunon atong hisgutan tungod kay dunay balaod nga gitawag og train law nga pinirmahan sa ato ang presidente Tatay Duterte. Maayong adlaw na usab kanato mga kaistorya, naa na sab ta karon sa lahi na usab nga episode, sa lahi na usab nga panaghisgutan ning ato ang panaghisgot nining politikanhon og kini atong mga nasinati dinhi sa Pilipinas kabahin sa atong panggobyerno. So kini mga kaistorya nako ihatag kaninyo nga usa ka Republic Act 10963 kabahin kini sa balaod nga gitawag og train law. So ang kining train law mga kaistorya base sa ato ang pagtan-aw, pag-research dinhi sa internet, doon na kini siya giingon nga the Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law, train law, officially designated as Republic Act number 10963 is the initial package of the Comprehensive Tax Reform Program, CTRP, signed into law by President Rodrigo Duterte on December 19, 2017. So, usa ni siya ka balaod mga kaistorya nga gitawag og train law nga gipinirmahan ni Tatay Duterte no nga niadtong December 19, 2017. So, unsa man ni siya ang train law mga kaistorya? Unsa may unod ug unsa man gay naa niini nga balaod. Pero tagalan ta mo idea mga istorya tungod kay dunay usa ka vlogger usab nagisgot bahin niini. So, ang pasabot daw ni mga kaistorya nga ang tax niini medyo motaas gyud no. Nya doon na say mga presento ani nga kung gamay kag income no, kung minus ang imong halimbawa sa imong monthly nga kinahing sweldo, dili kay ta kuhaan og tax ana mga kaistorya. Pero kung taas ka og sweldo mga sama ng mga doktor, mga policemen, mga military o kanang mga dagko nga posisyon mga kaistorya, so mga white collar, so doon na sila yung mga dagko nga mga tax ana mga kaistorya. So mao kuno say punto ana mga kaistorya diin ang ato ang panudlanan gituyo daw na siya mga kaistorya aron sa pagpadako no sa pundo sa ato ang nasod ug mao sad kuno na ang gitawag og pagkuhaan na nga mga budget aron dapat ngadto sa ganang gitawag ni Tatay Duterte sa unang panahon sa iyang administrasyon nga build program. So doon ato tanawon ning video mga kaistorya tungod kay iyang gi-explain diri no para masabtan ginato tanan kining unsay gipasabot ni ining gitawag og train law. So atong tan-awon mga kaistorya. So mao ni siya nga video mga kaistorya din iyang gisgutan ang kining gitawag og train law. So atong tanawon mga kaistorya. 99% ng income taxpayers ang matutulungan ng tax reform law ng gobyerno. Sa ilalim kasi ng batas, wala nang babayarang buwis ang mga kumikita ng hanggang 250,000 pesos kada taon. Ang mga may kita naman na 250,000 hanggang 400,000, ang 20% na excess o sobra ng 250,000 ang babayarang buwis. Pero so doon na kausaban sa mga tax nga porma mga kaistorya, reforma sa pagkuha og buhis no nga diin medyo kung dagko niabot gani og 20% adtong mga professional gid nga kining gitawag og white collar nga mga profession mga kaistorya. So dako siya gid og buhis mga kaistorya. Unya kining ang mga gagmay lang pud sama nato nga ordinaryo lang nga Pilipino dili sa gingon nga dako sa og buhis mga kaistorya. Nya dayon ang kini sang palitunon nya ato ning tiwason kay aron masabtan ginato mga kaistorya no. Pero saan babawiin ng gobyerno ang mga nawala sa income taxes para mapondohan ang build project nito? Ang sagot po mga kapatid, mas mataas na mga buwis sa ilang bilihin at mga produkto. Sa fuel products, 7 piso kada litro ang ipapataw na buwis sa gasolina, 2 pesos and 50 centavos sa kada litro ng diesel at bunker fuel, at piso naman sa LPG. 4 na piso naman. So doon na siya yung mga kabaghuan no? Nisaka gid siya mga istorya. So meaning pag sugod gyud sa
reforma sa balaod nga train law niadtong 2017 din gipirmahan ni Tatay Duterte. So ang tubo no nga kining sa gasolina ni taas siya og 7 pesos kada litro nya ang diesel 2 pesos og 50 centavos kada litro, LPG 1 peso kada litro nya bunker fuel 2.50 centavos kada litro. So doon na siya pagsaka mga kaistorya. So mao ni siyang rason usab mga kaistorya nga sa atong nabantayan no isip usa ka mamayan nga mga Pilipino, ordinaryo nga katawhan nga nagpuyo sa Pilipinas, medyo ni taas gyud no sa panahon gyud ni Tatay Duterte ang mga palitonon no. Sa halimbawa nining giingon niya nga sa kining gasolin mga kaistorya. So tiwason na tog tan-aw mga kaistorya no. Para lamang po sa 2018 yan. Sa 2019 at 2020, may pangalawa at pangatlong rounds pa ng dagdag buwis. Mas magiging mahal na rin ang mga sasakyan. 4% ang buwis sa mga auto na hanggang 600,000 ang presyo, habang 50% naman sa mga 4 million pesos at pataas. May iba. So asa sad sa mga palitonon kining presyo sa kining sakyanan no, ni taas usab siya mga kaistorya. Doon lagi siya mga diferensya gyud kining sa pagkahimo ning balaod ning tax train law mga kaistorya. So doon lagi siya mga kaistorya no. So tiwaso na to. May iba pang revenue-generating measures ang pamahalaan. Kasama dyan ng 6 pesos kada litro ng sweetened beverages. Pero exempted po dyan ang 3-in-1 coffee at natural fruit juice. Dodoblehin naman ang mining tax sa 4% habang may ipapataw na 5% cosmetic tax. So grabe kay mga istorya no, mao na nga sa atong akong gihatag kaninyo nining atong reaction nga vlog kabahin nining ngano gyud nga usa sa hinungdan nganong nisaka gyud ang atong palitonon mga kaistorya nya. Sa in English nga termino mga kaistorya gitawag di siya og inflation rate mga kaistorya. So mo ni siya ang kining nganong rason sa kining gitawag og train law nya nisaka ang atong gitawag og inflation rate mga kaistorya. So mao ni mga kaistorya no ga ang hinungdan o usa gini siya ka bisan og kinsa nga presidente no nga di gid ingon nga mosa ka bisan sa mga bugas kay usab na siya ka rason mga kaistorya tungod nining paglagda no o pagpirma sa kining bag-o kining nga balaod sa panahon ni Tatay Duterte kining gitawag og train law mga kaistorya. Mao ni saka ang atong mga palitonon. So dinhi la tataman mga kaistorya nga akong gihatag kanyo nga reaction vlog o kining impormasyon no bahin ni ato ang pamalaod bisan gidagmay mga kaistorya. O kung hinaot pa mga kaistorya na amoy mga komentaryo, mga suggestion, pwede ka mo chat o mo comment sa comment section mga kaistorya sa ato ang vlog. O dinhi na tataman mga kaistorya. God bless na tong tanan.